Maayong adlaw, niulbo ang sunog sa Barangay Pampanga, Davao City kagahapon sa buntag. Base sa report, 9 ka mga balay ang nasunog sa Apalit Street, Phase 3, Doña Asuncion Village. 11 ka mga pamilya ang apektado sa maong insidente. Gawa sa mga balay, nasunog usabang usa ka SUV. Hinoon, dali kining napakgang sa mga bumbero sa Oglanang Fire Station. Base sa inisyal nga investigasyon, napasagdan nga nakasindi nga kandila ang hinungdan sa maong sunog. Walay natala nga naangol sa maong insidente ug sa kasamtangan, ginasuta pa ang kantidad sa danyos. Gilusad sa University of Southeastern Philippines kon USEP ang extension program nga community-based education alang sa mga Bagobo Tagabawa Indigenous Peoples nga taga Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur. Kauban nila ang Tagabawa Christian School ug National Commission on Indigenous Peoples kon NCIP Region 11. Ang maong programa adunay 3 ka phase nga nagsugod niadtong Martes ug mulungtad hangtod karong adlaw. Niadtong Martes, gipahigayon ng Project 1 kon ang una nga phase sa maong program nga Development of Culture-Sensitive Instructional Materials for Bagobo Tagabawa. Tumong sa maong programa nga makontextualize o mas mapasabot sa mga Bagobo Tagabawa ang learning materials kung asa ang mga lengguwahe na kasulat sa Bagobo Tagabawa nga pulong o language. Sa pagkakaroon, English, Filipino, araling panlipunan o mathematics ang mga instructional materials ug mao kini ang ilang i-contextualize gamit ang Bagobo Tagabawa nga sinultian. Ang kaning programa mo reinforce pod sa ginatawag natong IP education curriculum no sa DepEd para ato ang mapakusgan ug mapreserba ang kultura nga naa mismo diri sa dakbayan no sa Davao. Kanang malipay ka kay tungod ang ato mga IP mga bata no kanang once istorya ka sa ilaha kung i-base nato kung naadjud ang word sa Tagabawa nya Pilipino murag ma-enhance ug masabtan jud nila kung unsa ang nakabutang diha sa murag gitawag nato og modules. Ug mao kadto ang mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Vina Araneta.